Magampo kita. Balaan ug maluluyon namong Dios nga naghigugma kanamo, kami nga mipalayo gikan sa Dios ug namuyo sa sala, bisan wala pa namo ikaw mailhi, una mo kaming gihigugma, ug ang silot ug paghukom nga angay unta sa among mga sala gipas-an ni Ginoong Hesus. Namatay siya ug nagpaula sa iyang bililhong nga dugo aron hugasan ang among mga sala hangtod sa kanturan. Ug kami kay giluwas gikan sa silot ug paghukom. Nagapasalamat kami sa among kasing-kasing niining dakong grasya nining panahona, kami nga gilukat pinaagi sa bililhong dugo sa Ginoo kay nagakatigom diha sa imong atubangan. Nagadayig sa imong dakong grasya ug gugma. Nagtuon sa imong pulong ug nagapakig-ambit sa balaang panagtigom diha sa Ginoo. Nagapasalamat kami tungod niini, nagtuo kami nga ang Ginoo kay anaa kanamo bisan nining orasa. Tan-awa ang matag usa kanamo ug hikapa kami pinagi sa imong maluluyon nga kamot. Kung aduna man gani nga kalag taliwala namo nga wala pa nakasabot sa grasya sa Dios, ablihi ang ilang kasing-kasing aron ilang masabtan ang dako ug katingalahang gugma ug grasya sa Dios. Pagabalaan mo kami matag adlaw pinaagi sa kamatuoran sa imong pulong. Ug giyahi kami nga magkinabuhi sa nahibilin namong kinabuhi ingon sa imong mga anak nga walay angay nga igakaulaw. Sa among mga iglesia sa tibok nasod, sa daghang mga iglesia sa tibok kalibutan, ug sa tanan mga igsuon nga nagapadayon sa pagtuo ug nagawali sa ebanghelyo taliwala sa nagkalain-laing mga kalisdanan, ubanan mo sila pinaagi sa imong pulong ug gahom. Aron niining katapusang mga adlaw, ilang hingpit nga matuman ang balaang misyon nga gisalig sa ila sa Ginoo. Palihog ihatag kanamo ang pulong nga among gikinahanglan sa husto nga panahon ug tudloi kami sa dalan nga angay namong pagasubayon. Nining orasa ipadayag kanamo ang pulong ug ang balaan mong kabubuton nga gusto mong ipahibalo kanamo. Ug tabangi kaming mas masabtan kini sa masayag ug klaro nga paagi. Nagampo kami sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo. Amen. Tan-awon nato sa atong Biblia sa Lucas chapter 10. Lucas chapter 10 gikan sa verse 25 hangtod sa 37. Akong basahon. Ug ani karon usa ka batid sa balaod mitindog ug nagsulay kaniya nga miingon, magtutudlo, unsay akong pagabuhaton sa pagsunod sa kinabuhi nga walay katapusan? Ug siya miingon kaniya, sa kasuguan unsa ang nasulat? Giunsa mo pagbasa? Ug siya mitubag ug miingon, higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa bug-os mong kasing-kasing, ug sa bug-os mong kalag, ug sa bug-os mong kusog, ug bug-os mong hunahuna, ug ang imong isig katawo ingon sa imong kaugalingon. Ug si Jesus miingon kaniya, matarong gayod ang imong pagtubag, buhata kini ug mabuhi ka. Apan siya sa buot magpakamatarong sa iyang kaugalingon, miingon kang Jesus, ug kinsa ang akong isig katawo? Ug sa mitubag sa Jesus miingon, may usa ka tawo nagalugsong gikan sa Jerusalem padulong sa Jericho, ug nahulog siya sa mga kamot sa mga tulisan nga mihubo kaniya ug mibunal kaniya, ug nanglakaw nga gibiyaan siya nga hilimatyon. Ug nahiatol nga niadtong dalana nagalugsong ang usa ka saserdote, ug sa iyang nakita kini miagi siya sa pikas nga daplin. Ug sa mao nga pagkaagi usa usab ka Levita sa miabot siya sa dapit ug nakakita kaniya miagi sa pikas nga daplin. Apan may usa ka Samarianhon nga sa iyang pagpanaw miabot didto kaniya ug sa nakakita kaniya gitugkan og kaluoy. Ug miduol kaniya ug mibugko sa iyang mga samad nga nagapatulo kanila sa lana ug bino, ug gibutang siya sa iyang kaugalingong hayop ug gidala siya sa usa ka abutanan ug gialimahan siya. Ug sa adlaw nga misunod sa pagikan niya gikuha
siya og duha ka denaryo ug gihatag niya sa tagbalay ug nag-ingon kaniya, alimahan siya og kutob sa imong igadugang paggasto, ako sa akong pagbalik magabayad kanimo. Hain karon niining tulo sa imong panghuna-huna ang ilang matuod nga isig ka tawo nga nahulog sa mga kamot sa tulisan ug nag-ingon ang batid sa balaod katong kita kani og kaluoy busa. Mingon siya sa Jesus, lumakaw ka ug buhaton mo ang ingon ini. Ang mensahe sa Lucas chapter 10 kay naghatag kanato og usa ka labing bililhon nga pagtulunan. Busa ang uluhan sa atong sermon karon kay mao ang kinsa ang nahimong tinuod nga isig ka tawo sa lalaki nga nahulog sa mga kamot sa mga tulisan. Usa sa mga karaang pangutana nga atong ipangutan sa Bible sermon kay unsa ang pinakadakong problema sa tawo? Duhang mga tawo ang nagkinabuhi nga ang ilang gihuna-huna lamang mao ang giun sa pagkinabuhi nga hayahay, pagdato ug paglambo sa kalibutan. Apan, dili ka na mao ang tinuod nga katuyuan sa kinabuhi sa tawo. Ang labing importante nga katuyuan sa tawo samtang buhi pa siya dinhi sa kalibutan kay mao ang mahitungod sa iyang kalag ug pagkahuman niini mao ang mahitungod sa kinabuhi sa unahan. Ang pinakadakong tumong sa tawo mao ang pagsulod sa kinabuhing walay katapusan. Wala gibuhat sa Dios ang tawo aron lamang mabuhi og pipila ka dekada dinhi sa kalibutan, magantos, makasala ug unya mamatay nga murag humana ang tanan. Ang mubo natong kinabuhi dinhi sa kalibutan kay dili mao ang katapusan. Kini kay usa lamang ka pagpangandam alang sa walay katapusang kinabuhi pagkahuman sa kamatayon. Sama sa siyam ka bulan nga nagpuyo sa sabakan sa inahan nga usa ka pagpangandam para sa kinabuhi dinhi sa kalibutan. Ingon man usab, ang pipila ka dekada sa atong kinabuhi dinhi kay usa ra ka pagpangandam para sa pagsulod nato sa walay katapusan. Sa Genesis chapter 1 verse 27, kini nag-ingon, busa gibuhat sa Dios ang tawo sa iyang kaugalingong dagway. Sa dagway sa Dios gibuhat niya siya. Wala kini nagpasabot sa pisikal nga porma sa tawo, kay ang Dios walay lawas. Ang Dios espiritu. Sa Juan chapter 4 verse 24, kini nag-ingon ang Dios espiritu. Sa ato pa, gilalang sa Dios ang tawo isip espirituhanon nga binuhat. Gihatagan kita niya og kalag. Sa tanan nga gibuhat sa Dios, ang tawo lamang ang gilalang sa iyang dagway. Gibuhat niya kini tungod kay gusto sa Dios nga ang tawo mahimong kauban sa iyang gugma. Gusto niya nga dad-on kita sa iyang gingharian aron makauban siya hangtod sa kangturan. Gibuhat kita sa Dios sa iyang kaugalingong dagway aron makaapil kita sa iyang kinabuhi ug himaya. Mao nga sa Job chapter 19 verse 26, kini nag-ingon, ug human madugta ang akong panit nga sama niini, kini nagpakita nga bisan tuod ang atong lawas matigulang, magsakit ug madunot, dili matapos diha. Sumala sa Ecclesiastes chapter 12 verse 7, ug ang abog mobalik sa yuta ingon sa kaniadto. Tungod kay ang atong lawas gikan sa abog, kini mobalik sa yuta sa dihang kita mamatay. Apan ang espiritu, ang atong kalag, mobalik sa Dios. Sa Lucas chapter 12 verse 20, ang Dios miingon sa buang buang nga adunahan nga tawo, ikaw buang buang, karong gabi una ang imong kalag pagakuhaon kanimo, unya ang kang kinsa ang mga butang nga imong gitagana. Ang Dios nga naghatag sa kalag adunay gahom sa pagkuha niini. Busa ang pipila ka dekada sa atong kinabuhi dinhi sa yuta kay usa lamang ka pagpangandam sa pagsulod sa gingharian sa Dios. Apan tungod kay ang mga tawo wala makasabot niini, ang ilang mga paningkamot kay nasentro lamang sa makita nga pisikal nga mga butang. Naningkamot sa pagkinabuhi nga komportable. Ecclesiastes chapter 3 verse 11 at
Gihimo niya ang tanang butang nga matahom sa iyang panahon. Gibutang usab niya ang pagkawalay katapusan sa sulod sa ilang kasing-kasing. Gibutang sa Dios sa una-una sa tawo ang pagpangita sa kinabuhing dayon. Kung adunay butang nga pangitaon, sigurado nga adunay usa ka butang nga makit-an. Sa ilang pagkatigulang, ang mga lalaki nangandoy o nangita mga babayi ug ang mga babayi alang sa mga lalaki. Naay pangandoy nga makauban ang usa ka tawo tungod kay kini kay anaa. Nganong nagbutang ang Dios sa hunahuna sa tawo ang pangandoy alang sa kinabuhi nga walay katapusan tungod kay kini anaa. Ang kinabuhi dili matapos human sa pagpuyo sa pipila ka dekada niining kalibutan. Adunay walay katapusan nga kalibutan human sa kamatayon. Ang insekto nga mukaon og dahon mosulod sa kukon ug sa kadugayan mahimong alibangbang nga naglupad-lupad. Nakakita nako og usa ka panon sa mga alibangbang nga mitabok sa dagat. Ang mga tawo nagpuyo sulod sa pipila ka mga dekada niini nga kalibutan aron sa pagpangandam alang sa kinabuhi nga walay katapusan human sa kamatayon. Sama sa giingon sa Job chapter 19 verse 26 ug sa tapos ang akong panit kining lawas ko gayud malaglag unya sa wala ang akong unod makita ko ang Dios. Busa kinahanglan pangandaman ang pagsugat sa Dios. Sama sa giingon sa Amos chapter 4 verse 12. Sa Jeremias chapter 21 verse 8, mao kini ang giingon ni Jehovah, ani karon akong gipahaluna sa inyo atubangan ang dalan sa kinabuhi ug dalan sa kamatayon. Kini nagpasabot nga sa atubangan sa mga matag tawo adunay duha ka dalan. Ang dalan paingon sa kinabuhi nga walay katapusan ug ang dalan paingon sa walay katapusang kalaglagan. Human sa kamatayon, adunay duha ka kalibutan. Ang Biblia klarong nagtudlo bahin nini. Ang mga tawo nga makadawat sa kaluwasan makauban sa Dios hangtod sa kangturan. Sila mopuyo uban kaniya sa walay katapusan nga himaya. Apan kadtong wala maluwas, kadtong nagsalikway sa grasya sa Dios, mahimulag gikan kaniya ug magatubang sa walay katapusang silot. Sa Mateo chapter 25 verse 41, kini nag-ingon nga, unya magaingon usab sa mga nawala, palayo kamo kanako mga dautan, ngadto sa kalayo nga walay katapusan nga gitagana alang sa yawa ug sa mga manulunda niya. Ang impyerno sa sinugdan wala giandam alang sa tao, apan alang sa nahulog nga mga anghel. Sa wala pa gilalang ang mga tao, gilalang una sa Dios ang daghang mga anghel. Lakip niini mao ang tulo ka espesyal nga mga anghel, Gabriel, Michael ug si Lucifer. Ang kinatibuk ang gidaghanon sa mga manulunda nabahin sa ilang pamunuan. Sumala sa Biblia, ang anghel nga si Lucifer kay gilalang sa Dios nga hilabihan katahom. Apan si Lucifer nahimong mapahitason ug nagtinguha nga mahisama sa Dios. Tungod sa iyang pagkamapahitason, gipalaya siya sa Dios gikan sa langit, uban sa 1/3 sa mga manulunda nga iyang naimpluwensyahan. Sila misulay sa pagrebelde batok sa Dios, apan napakya sila ug gipapahawa. Si Lucifer nahimong Satanas o yawa. Ang kaaway sa Dios ug ang iyang kauban sinalikway nga mga anghel gitawag og mga demonyo. Mao nga ang Mateo chapter 25 verse 41 nag-ingon, ngadto sa kalayo nga walay katapusan nga gitagana alang sa yawa ug sa mga manulunda niya. Busa human sa kamatayon adunay duha ka padulngan. Kinabuhi nga walay katapusan o walay katapusang paghukom. Ang tawo adunay tulubagon sa pagpili samtang siya buhi niining kalibutan. Sumala sa bersikulo nga atong nabasa, adunay usa ka maalamon sa balaod nga mitindog aron sa pagsulay kang Hesus nga nag-ingon, magtutudlo, unsay akong pagabuhaton sa pagpanunod sa kinabuhi nga walay katapusan? Ang iyang pangutana bahin sa labing hinungdanon nga butang nga kinahanglan mahibal-an sa mga tawo. Si Hesus mianhi aron sa pagluwas sa mga makasasala gikan sa kalaglagan
ug paghatag kanila sa kinabuhi nga walay katapusan. Mao nga ang John chapter 3 verse 16 nag-ingon, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi nga gihatag niya ang iyang anak nga bugtong aron ang tanan nga motuo kaniya dili mawala kun dili may kinabuhi nga walay katapusan. Gipadala sa Dios si Jesus aron ang mga gitakda sa paghukom dili malaglag kundi makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Apan bisan ang mga Israelita wala makasabot niini ug ilang gisalikway ang Mesaya nga gipadala sa Dios. Tungod diha na nga sala nagkatibulaag sila sa tibok nga kalibutan ug nag-antos sa graping paglutos ug kalisdanan sulod sa halos 2,000 ka tuig. Kini usa ka pahinumdom kung unsa kabug-at ang silot alang sa mga nagsalikway kang Kristo. Kini usa ka leksyon nga nagpasidaan sa tanang tawo sa tibuok kalibutan. Dinhi ang malamon nga tawo nangutana kang Hesus, magtutudlo unsay akong pagabuhaton sa pagpanunod sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang tawo nga nangita og kinabuhi nga walay katapusan nakigsulti sa usa nga makahatag niini kaniya. Apan kining maalamon nga tawo wala mangutana kay gusto siyang makat-on. Gisulayan lang niya si Jesus. Unsaon man sa tao pagsulay sa Dios? Sa Deuteronomio chapter 6 verse 16, dili kamo magtintal kan Jehova nga inyong Dios. Sa Jesus ang Dios nga mianhi sa kalibutan ingon nagpakatao. Ang tao magsulay sa Dios usa ka buang ug mapahitason. Imbis na ang Dios angay natong sulayan ang atong kaugalingon. Sa ikaduhang Korinto chapter 13 verse 5, sutaan ninyo ang inyong kaugalingon kung ana ba kamo sa pagtuo. Sulayi ang inyong kaugalingon kung wala ba ninyo hisayri mahitungod sa inyong kaugalingon nga si Jesucristo anak ninyo. Gawas kung matuod gayud nga kamo dunot og kasing-kasing. Kini kay usa ka pulong alang sa mga magtotoo. Kinahanglan masulayan kita aron masusi ang atong pagtuo. Kung kini ba giila sa Dios o wala. Giunsa? Sa Roma chapter 10 verse 17, ang pagtuo nagagikan sa pagpatalinhog ug ang pagpatalinhog sa pulong ni Kristo. Daghang mga tawo ang nagtuo sa Dios, sa langit ug sa impierno, bisan sa pagkaanaa sa kinabuhi nga walay katapusan. Apan kinahanglan tong sulayan ang atong pagtuo aron makita kung kini gidawat sa Dios. Giunsa? Pinagi sa pagsulay niini sa pulong sa Dios. Kung ang atong pagtuo nahiuyon sa pulong, kini mao ang pagtuo nga makaluwas ug kung dili kini sayop nga pagtuo. Hilingan ninyo inyong kaugalingon. Sulayi ang inyong kaugalingon. Adunay daghang matang sa pagtuo nga gisgutan sa Biblia. Sa Santiago chapter 2, adunay patay nga pagtuo, napasagdan nga pagtuo, kawa nga pagtuo, ug guba nga pagtuo. Ang tanan niining mga bakak nga pagtuo. Bisan kung kini nga mga tawo ingon og adunay pagtuo, kini ang pagtuo nga wala magdala sa kaluwasan. Nagsugod ko sa pagtambong sa simbahan sa dihang anaa pa ko sa middle school. Dili tungod kay gusto kong mutuo kang Jesus, kundi tungod kay eskwela ko sa usa ka Christian school. Diin ang pagtambong kay labi nga gikinahanglan ug kami nagtuon sa Biblia kada semana. Samtang nagtuon ko sa Biblia, naguna-una ko adunay Dios, adunay kalag, adunay langit ug impierno.
ug naguna-una ko, dili ko angay nga muadto sa impyerno, ug kinahanglan muadto ko sa langit. Busa nahimo kong madasigon Kristyano, nagatambong sa mga pagampo buntag sa buntag ug usahay tibok kagabi nga mga pagampo. Makugihon sa pagbasa sa Biblia ug bisan sa pagtambong sa mga seminaryo. Nahimo kong madasigon ug gisaligan sa pagsangyaw sa rural church sulod sa duha ka tuig. Niadtong panahon na nagtuo ko nga aduna ko'y lig-on nga pagtuo. Pero nagkaadunay problema. So dang gipangutana ko kung gipanganak ba ko pag-usab, nitubag ko, oo, mao nga ingon ani ang akong gibuhat, di ba? Sa una, mao ang akong tubag. Pero tinuod ba gyud ko nga gipanganak pag-usab? Ang pisikal nga pagkatao mahitabo lamang kausa sa tibok kinabuhi, o ang espiritual nga pagkatao, ang pagpakatao pag-usab nga gitawag nga pagpakatao pag-usab mahitabo sa usa ra. Kanus ako na tawo pag-usab, yun sa kini nahitabo. So diyang giuna-una ko kini pag-ayo, nawad-an kog pagsali. Adunay mga panahon sa mga revival meeting nga malipayon kaayo ko, apan dili ka na ang tinuod nga basihan. Mao nga sa katapusan naamguhan ko nga wala pa ko nataw pag-usab, dili ko makasulti nini sa uban, dili pud ko makapangutana sa uban. Sa gabi sa October 30, 1962, mga alas 8, nasabtan gyud nako nga ang krus ni Kristo nga adunay nadugay na akong nahibal-an, adunay connection kanako. Wala lang nako kini nasabtan sa huna-huna, apan nasabtan nako kini sa akong konsensya. Ngadto higayuna, nawala ang tanang pagduha ug kahadlok. Sa katapusan, mituo ko sa tibok na akong kasing-kasing. Ngadtong adlaw ako naluwas ug natawo pag-usab. Syempre, ang akong kinabuhi sa wala pa ug sa pagkahuman ni ana nga kasinatian lahi ra kaayo. Busa, bisan tuod ang duha ka parehong gitawag nga pagtuo, adunay kalainan sa taliwala sa pagtuo nga resulta sa kahibalo lamang, ug sa pagtuo nga resulta sa pagsabot gikan sa balaang espiritu. Mao nga sa Proverbs chapter 14 verse 12, adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo, apan ang katapusan niya mao ang dalan sa kamatayon. Para sa uban, kini daw usa ka dalan paingon sa langit, apan ang katapusan niini mao ang kamatayon. Daha mga tawo ang naguna-una nga ang pagkamadasigon sa simbahan igo na aron matawag nga pagtuo. Makugyon sila sa pagampo, sa pag-alagad, sa paghatag og mga gasa, ug sa pagkinabuhi nga maayo. Apan kung sila wala mahibalo sa tinuod nga dalan sa kaluwasan suma sa pulong sa Dios, anaa gihapon sila sa kapiligruhan sa espiritual nga pagkalaglag. Daghang mga tawo ang nagunahon nga ang pagkamadasigon sa mga butang nga reliyon nagpasabot nga sila maayong magtutuo. Ug tungod ni ana sila makasulod sa langit ug makadawat sa ganti. Apan kinahanglan nga ikaw makasulod una sa langit sa dili pa kamo dawat sa ganti. Ug aron makasulod sa langit kinahanglan matawo ka pag-usab. Kanus ka na tawo pag-usab? Kini nga matang sa reliyosong kadasig makita sa ubang mga reliyos, labi ka madasigon sila sa ilang gibuhat, apan kini nga kadasig dili ang pagtuo nga giila sa Dios. Busa sulayi ang inyong kaugalingon. Ayaw sulayi ang Dios. Apan sulayi ang inyong kaugalingon nga pagtuo. Kinahanglan nimong pamatud-an kung aduna ba kay pagtuo nga dawaton sa Dios. Galatia chapter 3 verse 23, ang pulong nga pagpadayag nagpasabot nga ang Dios mismo ang nag-abli og nagpadayag. Buti pasabot nga giablihan sa Dios ang atong mga kasing-kasing aron masabtan nato ang iyang pulong. Ug uban niya na ang pagsabot mituo kita. Sa Colossus chapter 1 verse 6, nga miabot kaninyo, ingon man usab diha kaninyo sukad sa adlaw sa pagkadungog ug sa pag-ilan ninyo sa grasya sa Dios sa kamatuoran. But ipasabot nga sa dihang nadungog nato ang ebanghelyo sa kaluwasan sa maong adlaw, kay atong nasabtan gayud ang grasya sa Dios. Sa unang Tesalonica chapter 1 verse 5, kay ang among mayong balita wala moabot kaninyo sa pulong lamang, kundi usab sa gahom ug sa Espiritu Santo ug sa dako nga kasayuran. Dili pinagi sa pulong lamang, kundi usab sa gahom ug sa Espiritu Santo ug sa dako nga kasayuran. Sa diha nga ang balang espiritu naghatag kanato og pagsabot sa pulong, ang hingpit nga pagsalig matukod diha sa atong mga kasing-kasing. Ang pagduha kay mawala. Dili gayud kinahanglan nga pugson ang kaugalingon nga motuo, ang pagtuo natural nga moabot.
ug ang pagsabot kanato sa pulong sa Dios mao ang Espiritu Santo. Sa Lucas chapter 13 verse 23 hangtod sa 24, adunay nangutana kang Jesus, Ginoo, diutay ra ba ang maluwas? Mao kini ang dakong problema. Kung atong tanawon sa Mateo chapter 7 verse 13 hangtod sa 14, sumulod kamo sa pultahan nga masingpit kay haluag ang pultahan ug halapad ang dalan nga nagahatod ngadto sa pagkalaglag ug daghan ang mga nagasulod kaniya. Kay masigpit ang pultahan ug hiktin ang dalan nga nagahatod ngadto sa kinabuhi ug diriyot ang mga nakatultol kaniya. Miingon, daghan ang nagapaninguha sa pagsulod ug dili makahimo. Sa Lucas chapter 13 verse 24, kadtong naningkamot sa pagsulod mao ang mga tawo nga gustong mosulod sa langit, mga tawo nga mituo aron makaabot sa langit. Maayon ta nga ang tanan makasulod. Apan ang Biblia nag-ingon, daghan ang nagapaninguha sa pagsulod ug dili makahimo. Human kita maluwas, atong masabtan ang kahulugan niini nga pulong. Daghan ang nag-ingon nga sila mituo kang Hesus. Karon ang golden age sa Kristyanismo, nga adunay daghang mga denominasyon, mga sekta, mga pastor ug mga tawo nga madasigon. Kini mao ang golden age sa Kristyanismo. Apan ang nakapakurat kay kung susihon niyo ang pagtuning tawhana, lisod kaayo pangitawon ang tinuod nga naluwas o ang gipakataw pag-usab. Dili ba kini talagsaon? Sumala sa giingon Jesus, daghan ang nagapaninguha sa pagsulod ug dili makahimo. Busa mas daghan ang dili makasulod kaysa makasulod. Karon, kinahanglan nato hunahunahon kini nga seryoso. Dinhi miabot ang usa ka eksperto sa balaod nga may pangutana mahitungod sa kinabuhing dayon. Apan aduna siya duha ka dakong sayop. Una, ang iyang katuyuan mao ang pagsulay kang Jesus, dili sa pagkat-on sa kamatuoran. Dako kadto nga sayop. Ikaduha, mingon siya, magtutudlo nga maayo unsang akong pagabuhaton aron makapanunod ko ang kinabuhing wali katapusan. Adunay dako nga sayop sa pagsabot. Nagunahuna siya nga aduna siya buhaton aron makabaton og kinabuhing dayon. Unsa ang dakong pagabuhaton aron makapanunod ko ang kinabuhi nga walay katapusan? Daghan ang tawo nga nagunahuna niini nga paagi. Unsa ang mahimo sa usa ka tawo aron maangkon ang kinabuhing walay katapusan? Sa Roma chapter 3 verse 4, kini nag-ingon nga, ang matag tawo bakakon. Apan ang Dios matinumanon ug tinuod. Ang Dios lamang ang matinud-anon ug matuod. Ang tanang tawo bakakon. Sa Jeremias chapter 17 verse 9, ang kasing-kasing malimbungon labaw sa tanang mga butang ug hilabihan gayud pagkadaotan. Sa mata sa Dios, ang tanang tawo bakakon. Mao nga ang Roma chapter 3 verse 20 nag-ingon, walay bisan unsa nga unod nga pagamatarungon sa iyang atubangan. Walay bisan unsa nga maisip nga hingpit pinaagi sa pagsunod sa balaod. Kay pinaagi sa kasuguan moabot ang pag-ila sa sala. Kung ang usa ka tawo mosulay pagsunod sa balaod, masabtan niya nga siya makasasala. Walay bisan kinsa nga makaadto sa langit pinagi sa pagtuman sa balaod. Sa Galatia chapter 5 verse 4, kamo gipabulag gikan kang Kristo, kamo nga pangamatarungon unta pinagi sa kasuguan, kamo nangahulog gikan sa grasya. Ang pulong kamo gipabulag kang Kristo ug kamo nahulog sa grasya, kini nagpasabot nga sila maadto sa impierno. Daghang ang moingon, wow, maayo ang iyang pagtuo. Sigurado gayud nga makasulod siya sa langit.
Apan unsa ba ang giingon sa Biblia? Kamo gipabulag gikan kang Kristo. Kamo nangahulog gikan sa grasya. Kini kay sama sa usa ka tawo nga nahulog sa tubig ug dili makalangoy. Apan nalimbasog nga mabuhi pinaagi sa iyang kaugalingon nga kusog. So unsang paagi siya mabuhi? Mao nga ang pangutana, unsa ang akong pagabuhaton aron mapanunod ko ang kinabuhi nga walay katapusan nga mao'y nagpakita sa pagkamapahitason sa maalamon sa balaod. Kini mao ang pagkamapahitason. Si Jesus mingon, sa kasuguan unsa ang nasulat? Giunsa mo pagbasa? Tungod kay eksperto siya, klaro niya nga gihanay kini. Higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa bugos mong kasing-kasing ug bugos mong kalag ug bugos mong kusog ug bugos mong hunahuna ug ang imong isig katawo ingon sa imong kaugalingon. Ug si Jesus mingon kaniya, matarong gayod ang imong pagtubag. Buhata kini ug mabuhi ka. Tungod kay dili iko ang kahibalo sa balaod. Kung gusto nimo nga mosulod sa langit, kinahanglan nimo nga tumanon kini sa higpit. Ug ang maalamon sa balaod sa buot pagamatarungon sa iyang kaugalingon niingon kang Jesus. Ug kinsa ang akong isikatawo? Dinhi mas misamot ang iyang kasaypanan. Kay siya lamang nga makahigugma sa Dios sa tibok niyang kasing-kasing ug kalag, kay ang makahimo sa paghigugma sa iyang isig katawo sama sa iyang kaugalingon. Apan may gugma bagayod niya ang Dios sa tibok niyang kasing-kasing, tibok niyang kalag, tibuok niyang kusog, tibuok niyang kinabuhi. Ang tanan tao kaliwat ni Adan natawo sa sala. Walay bisan usa nga makahimo sa paghigugma sa Dios labaw pa. Kinahanglan niyang masabtan nga siya usa ka makasala nga nahibulag ug layo sa Dios. Apan ang maalamon sa balaod miingon, oo, akong natuman kining tanan. Ang gugma alang sa dili makita nga Dios. Tungod kay dili man nato siya makita, kinahanglan makita pinagi sa higugmaon ang imong isig katawo ingon sa imong kaugalingon. Nga kung hubo ang imong isig katawo, sama ra nga hubo ka. Nga kung gigutom siya, mabati nimo nga ikaw man gigutom. Ingon ni ana ang kinahanglan sama sa imong kaugalingon. Apan ang maalamon sa balaod misulti sa pagkamatarong sa iyang kaugalingon. Oh, mahimo ko kana. Kinsa ang akong isig katawo? Mapasirgarbuhon kaayo kining tawhana. Kini nga tawo dili makahimo sa pagtuman sa balaod. Apan siya miingon nga siya nakatuman ini. Nga siya nahigugma sa Dios ang tibok nga kasing-kasing ug kalag. Nga siya naghigugma sa iyang isig katawo sama sa iyang kaugalingon. Ug siya nangutana, kinsa ang akong isig katawo? Ang Biblia nag-ingon nga gibuhat niya kini aron pagamatarungon ang iyang kaugalingon. Dili ba kini usa ka dako nga pagka aron ingnon ug pagkamapahitason? Sa Mateo chapter 23 verse 25, si Jesus miingon bahin sa mga eskriba ug mga Pariseo. Alaot kamo, mga eskriba ug mga Pariseo, mga salingkapaw, kay hinluan ninyo ang gawas sa kupa ug sa pinggan. Ug sa versikulo 26, hinluoy una ang sulod sa kupa ug sa pinggan aron ang gawas nila mahinlusab. Unsa nga nasa sulod? Sa kasing-kasing, ang kasing-kasing malimbungon labaw sa tanang mga butang ug ilabihan gayud pagkadaotan. Unsaon paghinlo sa ingon ana nga kasing-kasing? Pinagi lamang sa kaluwasan ug pagbag-os nga gidala sa balang espiritu nga usa ka tawo mahimong limpyo, kay kung dili ang pagpakaron ingnon nga matarong ug naghuna-huna nga makatuman ka sa balaod usa lamang ka limbong ug walay pulos nga pagpasigarbo. Para malamdagan siya, naghatag si Jesus og
panig-ingnan. Siya miingon, ug kinsa ang akong isikatawo? Sa verse 30 miingon, kay usa ka tawo nagalugsong gikan sa Jerusalem padulong sa Jericho ug nahulog siya sa mga kamot sa mga tulisan. Nga mihubo kaniya ug mibunal kaniya ug nanlakaw nga gibyaan siyang nga hilimatyon. Ang Jerusalem kay usa ka balaan nga syudad, ang dapit sa templo sa Dios. Ang pagkanaog gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho kay usa ka hulagway sa pagpalayo gikan sa presensya sa Dios. Apan siya kay milugsong gikan sa Jerusalem padulong asa paingon sa Jericho. Sa una, ang Jericho kay usa ka tinunglo nga syudad. Sa geografiya, ang Jerusalem giingon nga 762 ka metro ibabaw sa level sa dagat. Usa kini kahabog nga dapit. Apan ang Jericho naa sa 250 ka metro ubos sa level sa dagat. Kung mopadayon ka paglugsong, moabot ka sa patay nga dagat. Ang patay nga dagat kay 398 ka metros ubos sa level sa dagat. Nakasulay ko og drive sa alagianan gikan sa Jerusalem palugsong sa Jericho. Ang dalan kay liko-liko ug patuyok. Halos walay mga kahoy, dagko lang mga tipak sa bato ang maagian. Unsa man ang gipasabot sa nagalugsong gikan sa Jerusalem padulong sa Jericho? Kini nagpasabot sa pagbiya sa Dios ug pagkahulog sa daotan. Ug kumulugsong pa ka anaa ang dagat nga patay. Ang dagat sa kamatayon. Kini mao ang simbolo sa impierno. Usa ka lugar nga walay kinabuhi ug pagkahuman kay miingon siya nga ug nahulog siya sa mga kamot sa mga tulisan nga mihubo kaniya ug mibunal kaniya ug nanglakaw nga gibiyaan siya nga halos patay. Hilimat yun. Nagpasabot nga hapit na siya mamatay. Siya kay gikulata ug gihubuan. Gisgutan ni Jesus nga ang mga kawatan kay kasagaran magtago sa ilalom sa mga bato niadtong dapita ug ilang hulaton ang mga moagi tinuod kini nahitabo sa tinuod nga kinabuhi. Migamit si Jesus sa usa ka butang nga pamilyar sa mga tao sa pagsabot sa iyang mensahe. Ang mga tulisan mihubo kaniya. Gikuha nila apil ang iyang bisti. Tanan nga anaa kaniya kay gikuha. Gisamaran siya og gibyaan nga hilimat yon. Niini nga kahimtang siya kay dili makalihok, gamay lang, nalang kulang, mamatay na siya. Ug siya kay gibyaan nila didto. Gipasagdan. Sa pananaw ni Jesus, ang tanang mga tao sa kalibutan kay sama ni adtong tawo nga nahulog sa kamot sa mga tulisan. Sila kay nibiya sa Dios ug nagalugsong padulong sa Jericho ug sa unahan mao ang impierno. Kini nga mga tulisan nagrepresentar sa yawa. Ang yawa nagadapit ni adtong nibiya sa Dios ug nagadala kanila sa sala ug sa katapusan kay nagadala kanila sa impierno. Nagapasabot kini nga ang tanang tao kay sama sa tao nga nakahibalag sa mga tulisan o gibiyaan nga kamat yun na. Gamay na lang og siya mamatay gayud. Wala siya kusog nga luwason iyang kaugalingon. Kini nagrepresentar sa miserable nga kahimtang sa katawhan nga bulag sa Dios. Ang usa ka maalamon sa balaod kay buot nga magpagamatarungon ang iyang kaugalingon mao nga nangutana siya. Ug kinsa ang akong isikatawo? Apan nga nung gipaambit ni Jesus ang istorya kabahin sa tawo nga nahulog sa kamot sa mga tulisan. Murag iyang giingon, ikaw nga maalamon sa balaod. Hibalui ang imuha nga kahimtang. Nakahibalo ba ka kung kinsa ka sa tubang sa Dios? Ikaw kay usa ka tawo nga nahulog sa kamot sa mga tulisan ug hilimat yun. Ang kahimtang sa iyang kalag kay sama sa usa ka tawo nga mipalayo sa Dios.
nabuhi sa sala ug nagapadulong sa pagkalaglag, gikulata sa yawa ug puno sa samad sa kasalanan. Sa Isaiah chapter 1 verse 6, gikan sa lapalapa sa tiil bisan hangtod sa ulo walay maayo diha ni ana, apan mga samad ug mga pangos ug bag-ong mga labod. Kini wala pa nagaalin sa nabaatan ni mahidhiran sa lana. Mao kana ang paghulagway sa makaluluoy nga kahimtang sa mga tawo sa Israel. Ug sa Revelation chapter 3 verse 17, para sa iglesia sa Laodicea miingon, kay nagaingon ka dato man ako og nakabaton ako og mga bahandi, ug ako wala nagkinahanglan sa bisan unsa, ug wala ka makaila nga ikaw mao ang talamayon ug ang makaluluoy ug kabus ug butang nga hubo. Bisan amang Kristiyano karon kay nagapakaron ingnon nga sila kay matarong, murag ilang giingon nga dato man ako ug nakabaton og mga bahanti, ako wala nagkinahanglan sa bisan unsa, pasabot nga ako kay regular nga nagasimba, makugihon sa pagtuo, nagabuhat og maayo, nagahatag og kwarta, ug ang pastor kay nakaila ka nako. Mao nga wala na kulang ka nako. Apan sumala sa Dios, kung tan-awon ang ilang espirituhanan nga kahimtang sa pagkatinuod, ug wala ka makaila nga ikaw mao ang talamayon ug ang makaluluoy ug kabus ug buta ug hubo. Ang kahimtang sa mga Israelita sa una ug sa iglesia sa Laodicea kay nagahulagway sa Kristyanismo karon nga panahon. Sila kay nagunahon na sa ilang kaugalingon. Dato man ako ug nakabaton ako og mga bahandi ug wala ko magkinahanglan sa bisan unsa. Ang usa ka makasasala nga nagapadulong sa impierno kay nagunahon na nga makalingkod sa unahan nga parte sa langit. Ang tawo nga gikulata sa mga tulisan, siya kay hapit na nga mamatay. Sakto ba? Kung pasagdaan ra siya, mamatay gyud siya. Ug wala siya gahom nga luwason ang iyang kaugalingon. Sa versikulo 31, ug nahiatol nga niadtong dalanan nagalugsong ang usa ka saserdote ug sa iyang nakita kini miagi siya sa pikas nga daplin. Ang mga saserdote mao ang tawo nga nagapataliwala sa Dios ug sa katawhan. Nagaampo ug nagahalad ingon nga representante nila. Dili ba? Ang tawo nga gikulata sa mga tulisan, kay hilimat yun, agay, palihog, tabangi ko. Dayon, nakita niya nga adunay nagapadulong. Ug murag dili ordinaryo nga tawo, usa ka pari. Lakaw pa lang niya, kay maayo na. Sama karon kung makita ka sa pipila ka mga pastor, nagdala sa ilang kaugalingon nga lahi, sa ordinaryong mga tao, nagabitbit sa Biblia, sa ilang mga kamot, murag balaan kaayo, murag puno kaayo sa pagkabalaan, hinaot ang sulod pud kay sama ni ana kabalaan. Di ba? Apan kini nga pari, nakita niya ang tawo nga gikulata ug siya kay nilikay. O siya kay gitulis, mamalatay na. Unsa ka makaluluoy? Dayon, siya kay nipadayon sa rasa paglakaw, grabe, di ba? Ang usa ka pari kay usa ka balaan nga nagpataliwala sa Dios para sa mga tawo, kung siya mismo kay dili mutabang kinsa pa man ang lauman sa lalaki nga samaran, apan siya kay miagi lamang. Taod-taod niini ug sa mao nga pagkaagi usab ka lebita. Ang lebita kay nag-alagad sa sulod sa templo sa Dios, kini kay makugihon ug aktibo sa pag-alagad. Samtang nagabuyod ang samaran nga tawo, iyang nakita sa layo, uy, murag libita ka na. Paspas nga nagalakaw o nagapuliki sa buluhaton sa Ginoo. Apan sa diha nga nakita niya ang tawo nga samaran, siya pud kay nilikay ug niagi lamang. Oo, ang pari kaniha kay balaan kaayo, mao nga milabay ra, pero sigurado gayud nga tabangan ko niini nga libita. Siguro ni ingon ani ang giuna-una sa lalaki nga samaran. Apan sa pagkakita kaniya sa libita, hala, siya kay gitulis hapit na mamatay. Unsa ka makaluluoy nga tawo? Masulubon nga nagasulti ug miagi ra gihapon. Grabe, di ba? Unsa man ang gitudlo niini kanato? Ang tawo nga bulag sa Dios kay sama sa nagalugsong gikan sa Jerusalem padulong sa Jericho ug nahimo nga biktima sa kasalanan. Gikulata sa yawa ug nagpadulong sa kamatayon. Kini mao ang kahimtang sa ilaha nga kalag. Wala sila'y gahom nga sa pagluwas sa ilang kaugalingon. Ang kaluwasan kay dili nila madawat pinaagi sa kaugalingon nga kusog. Mao nga kinahanglan nila ug uban nga magaluwas kanila.
Apan unsa ang gipasabot sa miagi lang ang saserdote? Daghang mga ilado nga pastor, mga balaan nga leader sa simbahan nga miagi sa atubangan nato. Makagagahom og puno sa balaan nga espiritu ang ilaha nga panagway. Sa diha nga adunay revival meeting, ilaha nga gipanghambog, ako kay nagapuas sa bukid ug nakadawat sa balang espiritu. Gitudlo nila kining mga balaan nga butang. Apan makaluwas ba sila? Sila kay miagi lamang. Inigkahuman sa revival, pagkahuman sa tanan nga pagkaaron ingnon, balaan, unsay nahitabo? Wala, human na, miagi lamang sila. Unsa man pod ang gipasabot sa Levita? Kini mao ang mga tawo nga makugihon sa pag-alagad, mga tawo nga nagasimba, nagatuman sa adlaw sa Ginoo, nagaalagad, nagahatag sa mga sakripisyo ug nagabuhat sa maayo nga buhat. Mura sila og mga Levita. Apan makaluwas ba sila pinaagi sa ilang kaugalingon nga pagpaningkamot, maayo nga binuhatan ug relihiyon nga kinabuhi? Dili. Apan sa Lucas chapter 10 verse 33 hangtod sa 34, apan may usa ka Samarianhon nga sa iyang pagpanaw miabot didto kaniya, ug sa nakakita kaniya gitugkan og kaluoy ug miduol kaniya ug mibugkos sa iyang mga samad nga nagapatulo kanila sa lana ug bino, ug gibutang siya sa iyang kaugalingong hayop ug gidala siya sa usa ka abutanan ug gialimahan siya. Niining higayuna, adunay usa ka Samaritano. Ang lalaki nga nahulog sa kamot sa mga tulisan kay palugsong gikan sa Jerusalem. Nagapasabot nga siya kay usa ka Hudyo. Kinsa man ang mga Samaritano? Pagkahuman sa kamatayon ni Solomon niadtong 722 BC, ang nasod sa Israel kay nabahin sa duha ka bahin. Ang amihanan nga Israel ug ang habagatan nga Juda. Ang amihanan nga Israel kay gisakop sa Assyria niadtong 722 BC. Dayon nagkahiusa ang katawhan sa Assyria ug ang katawhan sa Israel. Sa Biblia atong makita nga nag-alagad sila sa Dios, apan nag-alagad usab sila sa ubang mga dios nga wala nila mahibaluy kung diin gikan. Kini mao ang bakak nga pagtuo sa mga Samarihanon. Ug dili lamang kana nagminyo usab sila sa ubang mga langyaw, mao nga ang ilang mga anak kay adunay nagkalahi-lahi nga kaliwatan. Busa kung itandi ang habagatan nga Juda kay matinumanon nga ulipon sa Dios, nga ang sentro niini mao ang Jerusalem. Busa ang mga Hudyo nag-isip sa mga Samarihanon sama sa mga iro, ug bug-os nga nagtamay kanila. Busa sa John chapter 4, sa dihang si Jesus miagi sa Samaria ug naghangyo og tubig sa usa ka babaeng Samarianhon, naangguhan niya nga si Jesus usa ka Hudyo. Mao nga miingon siya, unsaon pagkahimo nga ikaw nga Hudyo mangayo nga paimnon ko ikaw nga ako Samarianhon man? Ang buot pasabot niini, ikaw nga usa ka Hudyo nga nagtamay ka namo nga mga Samarianhon, nangayo karon og tubig? Sa Juan chapter 4 verse 9, kay ang mga Hudyo wala magpakigharong sa mga Samarianhon. Ug sa John chapter 8 verse 48, unya ang mga Hudyo na nagpanubag ug na nag-ingon kaniya, dili ba ang among gipamulong maayo nga ikaw usa ka Samarianhon ug adunay usa ka yawa? Ang mga Hudyo samtang ginatamay nila si Jesus miingon, ikaw usa ka Samarianhon ug adunay usa ka yawa. Mao nga si Jesus mitubag, ako walay usa ka yawa, kundili nagatahod ako sa akong amahan ug kamo nagapakaulaw kanako.
ang pari ug ang Levita minglabay lamang sa lalaki. Kung ang Samarianhon adunay pagdumot batok sa Hudyo nga nahulog sa mga tulisan, siya tingali moingon, "Hoy, ikaw nga Hudyo, kung gihuna-huna nga kami sama sa mga iro, tan-awa ang imong kaugalingon karon." Ug sa nakakita kaniya, gitugkan og kaluoy, ug miduol kaniya ug mibugkos sa iyang mga samad nga nagapatulo kanila sa lana ug bino, ug gibutang siya sa iyang kaugalingong hayop, ug gidala siya sa usa ka abutanan ug gialimahan siya. Kining mga Samarianhon kay naglarawan ni Jesus. Usa ka maalamon sa balaod ang nangutana, "Kinsa ang akong isig katawo?" Apan ang ganahan nga isulti ni Jesus kay, "Nakaila ka ba kung kinsa gayud ka? Ikaw ang nahulog sa kamot sa mga tulisan ug hilimat yun na sa dalan." Ang espirituwal nga kahimtang niadtong batid sa balaod kay miserable kayo. Mitalikod siya sa Dios, gibunalan o gisakit sa yawa ug duol na sa kamatayon. Kung pasagdan lang siya hangtod sa katapusan, mapunta siya sa impyerno. Mao nga unsa ang iyang labing gikinahanglan, nagkinahanglan siya og tawo nga mutabang niya. Apan siya nga halos mamatay na kay nangutana, "Kinsa ang akong isig katawo?" Usa kini ka buang. Ang makasasala nga giandam alang sa impyerno dili makahimo paghigugma sa Dios ug bisan sa iyang silingan sama sa iyang kaugalingon. Tungod kay ang tanan nakasala walay bisan usa nga makaabot sa sukdanan sa Dios ug nahimong matarong. Sa Roma 3:20, kay pinaagi sa kasuguan moabot ang pag-ila sa sala. Apan kining maalamon sa balaod nga puno sa garbo nangutana, "Kinsa ang akong isig katawo?" Busa si Jesus miingon, "Nakahibalo ka ba kung kinsa ang tawo nga nahulog sa mga tulisan diha sa dalan gikan sa Jerusalem paingon sa Jericho? Ikaw kanang tawhana. Ang imong kalag kay anaa sa usa ka makaluluoy nga kahimtang, gisakit sa yawa. Ug kung pasagdan ka nga ingon ni ana, ikaw nga makasala kay mapunta sa impyerno. Ug kinsang makaluwas kanimo, ako nga imong isig katawo." Si Jesus nga gidumtan sa mga Hudyo, mao lamang ang makaluwas sa tawo nga nahulog sa mga kamot sa mga tulisan. Si Jesus mao ang maayong Samarianhon. Busa si Jesus nagsulti sa maong kamatuoran. Sa nakakita kaniya gitugkan og kaluoy ug miduol kaniya ug mibugkos sa iyang mga samad. Buot pasabot, unsa ang tungod sa sala? Lana og bino. Sa kasulatan, ang bino kay nagsimbolo sa dugo ni Jesus. Sa wala pa namatay si Jesus sa krus, gikuha niya ang kopa sa bino ug miingon, "Uminom kamo nga tanan ini kay kini mao ang akong dugo sa bag-ong tugon nga pagaulaon tungod sa daghan alang sa pagpasaylo sa mga sala." Kung wala ang balaang dugo sa Ginoong Hesus, walay sala nga mapasaylo. Sa unang Pedro chapter 1 verse 18 hangtod sa 19, "Sa hingsayran ninyo nga kamo wala pagtub sa gikan sa walay pulos ninyo nga pagkinabuhi nga inyong gipanunod sa inyong mga ginikanan, pinagi sa mga butang nga magabok ingon sa bulawan kung salapi, kun dili sa bililong dugo ni Kristo. Ingon sa usa ka kordero nga walay buling ug walay mancha." Walay buling ug walay mansa. Ang Dios kay hingpit nga balaan ug walay sala. Namatay sama sa usa ka makasasala, sama sa usa ka karnero, kansang dugo gipaagas aron mapasaylo ang tanan natong kasalanan. Mao kini ang gipasabot niini. Busa ang bililhong dugo sa Ginoo kay gilarawan sama sa bino. Ug ang lana naglarawan sa Espiritu Santo.
Kinsa ang nagtabang kanato nga makahibalo sa kamatuoran nga ang atong mga sala kay gipasaylo na pinagi sa dugo sa Ginoo? Kini mao ang Espiritu Santo. Ang aking salay hinugasan, langit sa akin ay binuksan. Insakto, ang dugo ug ang Espiritu. Mao nga sa John chapter 15 verse 26, ang Espiritu sa kamatuoran nga gikan sa Amahan siya mohatag sa pagpamatuod kanako. Ang unang buhat sa Espiritu Santo kay mao ang pagpamatuod kanato nga ang Ginoo pinagi sa iyang kamatayon sa krus ug sa pagpaaga sa iyang dugo ang nagpasaylo sa tanan natong kasalanan sa walay katapusan. Mao nga kung giingon nga ang mga samad gibubuan sa lana ug bino, nagpasabot kini nga ang dugo sa Ginoo nga gipaaga sa krus ug pinagi sa Espiritu Santo nga nagpahibalo kanato sa kamatuoran ang makaayo sa atong mga samad. Kini mao ang mensahe para kanato. Lana ug bino, ang mga tawo nagagamit niini kada adlaw. Ang lana alang sa pagkaon, ang bino ingon nga ilimnon. Apan dinhi, kung ang lana ug bino gigamit sa samad, ang lana dinhi dili lamang para sa pagkaon. Kini kay mas importante sama sa first aid kit. Kung adunay emergency, ang lana ug alcohol kay magamit isip tambal. Mao nga kini tawhana nagkinahanglan og lana ug bino. Gigisi niya ang iyang mga sapot aron mabugkusan ang mga samad. Ang pagkaayo sa mga samad tungod sa atong mga sala kay mahitabo pinagi sa Espiritu Santo nga nagpaamgo ug nagpatuo sa gahom sa dugo sa Ginoo. Kung atong maamguhan nga kita mga makasasala nga takos sa kalaglagan ug matinud-anon nga magtinguha nga maluwas, ang Espiritu Santo motabang kanato sa pagpaamgo niini nga grasya. Giingon sa Biblia, mibugkos sa iyang mga samad nga nagapatulo kanila sa lana ug bino. Ug gibutang siya sa iyang kaugalingong hayop ug gidala siya sa usa ka abutanan ug gialimahan siya. Sa karaang panahon, ang usa ka abutanan kay usa ka dapit diin ang mga magpapanaw kay makahunong ug makapahulay. Nagtuo ako kaniadto nga ang usa ka balay abutanan kay usa ka lugar din ang mga babayi ra ang makapuyo. Kay sa Korea ang pulo nga in kay adunay kalabutan sa mga babayi. Apan sa ulahi, akong naamguhan nga ang abutanan nagpasabot sa usa ka dapit diin ang mga magpapanaw kay magpabilin. Apan gidala sa Samarianhon ang samaran nga tawo ngadto sa balay abutanan. Gidala siya sa balay nga abutanan ug giatiman. Ang mga Samarianhon nagatiman kaniya pag-ayo ug sa adlaw nga misunod sa paggikan niya mikuha siya og 2 ka denaryo ug gihatag niya sa tagbalay ug nag-ingon kaniya, alimahi siya ug kutob sa imong igadugang paggastos ako sa akong pagbalik magabayad kanimo. Wala lang gibiyan sa Samarianhon ang samaran nga tawo sa balay nga abutanan ug milakaw. Nihatag usab niya ang sa tag-iya sa balay abutanan ang 2 ka denaryo aron mabayaran ang gasto sa iyang pag-atiman nga nagpakita sa iyang pagkamatinud-anon sa kaluoy. So John chapter 1 verse 14, ug ang pulong nahimong unod ug mipuyo ipon kanato. Nagpasabot kini si Jesus ug atong nakita ang iyang himaya. Himaya ingon nga sa bugtong anak gikan sa Amahan, puno sa grasya ug kamatuoran. Ang grasya nga gidala ni Jesus sa pag-ani sa kalibutan mao ang nagtubos sa tanan natong mga pagkadaotan ug kamatuoran nga nagpamatuod sa iyang pulong, puno sa grasya ug kamatuoran. Mao nga nahibal-an ba nimo kung unsa ang gisimbolo sa balay nga Pinoy-anan? Nakalimot na ba mo? Naghisgot kini sa iglesia, diin nagpabilin ang mga luwas. Ang mga samad sa tawo giputos aron dili siya mamatay, apan ang mga samad tinuod nga grabe kaayo maong gikinahanglan og saktong panahon aron maayo.
Ang lugar diin nagpadayon siya sa pagdawat sa pag-atiman ug kaayuhan mao ang balay nga Pinoy-anan. Sa manini, bisan kung kita naluwas ug natawo pag-usab pinaagi sa dugo ni Hesus ug sa Espiritu Santo, ang atong mga samad nga tungod sa atong mga sala kay grabe pa kaayo maong gikinahanglan nga maayo kini sulod sa iglesia. Unsa kadugay hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Mao nga sa unang Korinto chapter 1 verse 9, gitawag kamo ngadto sa pagkigambit sa iyang anak nga si Hesukristo. Bisan sa Pilipos chapter 1 verse 5, alang sa inyong pakigambit sa pagpakaylap sa maayong balita sukad sa nahaunang adlaw hangtod karon, ang panag-uban dili usa ka butang nga nahimo nga naginusara, kini usa ka grupo sa mga magtotoo. Ang hinungdan nga kita nga naluwas gibutang sa iglesia tungod kay ang iglesia mao ang tiguman sa mga naluwas nga mga magtotoo nga giusa sa balang espiritu. Ang balang espiritu naglihok sa ibabaw niini. Ang Ginoo ang nagluwas ug nagdala kanato sa iyang iglesia. Mao nga ang tag-iya sa balay mao ang Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo nag-ingon, alimahi siya. Ang Espiritu Santo dili lamang makatabang sa pagluwas sa bisan kinsa, apan nagiya usab siya ug mag-ayo sa luwas nga mga tawo. Sa unang Pedro chapter 2 verse 2, ingon sa mga bata nga bag-ong nangatawo, mangandoy kamo sa mainit gayud sa walay simbog nga gatas nga espirituhanan aron magatubo kamo sa kaluwasan pinagi niini. Kita naluwas apan bata pa sa espiritu. Kinahanglan nga motubo kita hinahinay. Ang pagtubo kana nagpasabot nga ang atong daan nga pamatasan mawala na. Ug ang kinaiya ni Kristo mapurma sa atong kaugalingon. Sa Colossus chapter 1 verse 28 giingon, nga siya nga giwali namo nga nagatambag kami sa tagsa-tagsa ka tawo ug nagatudlo sa tagsa-tagsa ka tawo sa tanan kaalam aron ikapaatubang namo ang tagsa-tagsa ka tawo hingpit diha kang Kristo. Kita nga naluwas gitagaan og importansya sa Dios sulod sa iglesia pinaagi sa kinaadman ug sa iyang pulong. Mao nga kung mag-ingon aron ikapaatubang namo ang tagsa-tagsa ka tawo nga hingpit diha kang Kristo, nagpasabot kini nga siya naghulma kanato nga mahimong espiritual nga hamtong ug hingpit ang kinaiya. Sa Galacia si Apostol Pablo mingon, mga anak ko, tungod kaninyo mibalik ang akong kasakit hangtod nga si Kristo matawo sa sulod ninyo. Hangtod nga si Kristo matawo sa sulod ninyo. Nagpasabot hangtod nga ang kinaiya ni Kristo makita sa atong kinabuhi. Tungod kaninyo mibalik ang akong kasakit. Ang usa ka inahan nagantos gikan sa pagpanganak ug nagapalago sa ilang anak. Si Pablo nagantos sa ingon kalisod sa pagsangyo sa ebanghelyo. Tungod kaninyo mibalik ang akong kasakit hangtod nga si Kristo matawo sa sulod ninyo. Ang pulong nga pag-usab sa ato pa bisan kung ang usa ka tawo naluwas, nagpadayon ang pag-antos hangtod ang kinaiya ni Kristo mahimong mapurma kanato. Human kita maluwas, ang atong mga kasing-kasing na usab sa hinahinay, ang atong pamaagi sa kinabuhi na bago ug anam-anam nga kita nahimong hingpit nga anak sa Dios. Mao nga kini nga balay nga gipuy-an nagrepresentar sa iglesia. Gisaligan kita sa balay hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Miingon sa akong pagbalik sa bisan unsang dugang nga paggastos gipasabot kung adunay dugang kinahanglanon niini nga tawo ug sa akong pagbalik magabayad ako kanimo. Unsa ang gipasabot niini? Gipasalig sa Dios ang grasya ug kamatuoran sa iglesia sa balaang espiritu ug pinaagi niya nga grasya ug kamatuoran ang naluwas padayon nga giatiman. Apan igo na ba kana? Dili, adunay nawala nga butang. Unsa man kini? Kini bahin sa atong unod. Sa Roma chapter 8 verse 23 nga naghulat sa atong pagka-inanak-anak nga mao ang pagtubos sa atong lawas. Kini ang katubsanan sa atong mga lawas sa pag-abot sa Ginoo. Sa Filipos 3:21 giingon nga pinaagi sa pag-abot sa Ginoo nga makapaubos sa atong ubos nga lawas nga mahimong sama sa lawas sa iyang himaya. Kini nga huyang ug ubos nga lawas mausab sa usa ka balaan nga mahimayaon nga lawas sama sa Ginoo. Nahibalaan ba nimo kini? O mahitabo ka na mahimo nato karong atubangon ang Ginoo sa iyang himaya. Giingon nila nga ang ulod mahimong sikada pagkahuman sa 7 ka tuig. Sa hinahinay ang ulod nagsugod mahimong sama sa sikada ug dayon gikuha niini ang daan nga putos ug mulupad.
Sa manini ang sulod sa personalidad sa mga naluwas hinahinay nga mahimong imahe ni Kristo ug ang ilang kinaiya mabag-o unya moabot ang Ginoo ang atong ubos nga lawas mapulihan sa usa ka mahimayaon nga lawas sama kaniya. Kung ang Ginoo moabot na karon, kini kay mahitabo dayon. Mao nga sa unang Juan chapter 3 verse 1, tan-awan ninyo kung daw unsa nga gugmaha ang gihatag kanato sa amahan nga ginganlan kita nga mga anak sa Dios ug mao man gayud kita. Tungod niini wala makaila kanato ang kalibutan kay kini wala makaila kaniya. Mga hinigugma karon mga anak kita sa Dios ug wala pa ipagadayag kung unsa kita, himbaluan nato nga kung igapadayag na siya sayon nga pulong kung ang Ginoo magpakita na o mobalik. Masama kita kaniya kay siya makita nato ingon nga mao siya ug ang tanan nga aduna niini nga paglaom diya kaniya magaputli sa iyang kaugalingon maingon nga siya putli. Bisan kung kita adunay usa ka huyang ug ubos nga lawas karon, ang atong sulod nga personalidad hinahinay nga mahimong sama sa Ginoo. Ug sa adlaw nga ang Ginoo mobalik, bisan ang atong pisikal nga lawas mabag-o ngadto sa usa ka espirituhanon ug mahimayaon nga lawas. Kinahanglan nato nga mabag-o sa usa ka mahimayaon nga lawas aron mahimamat ang Ginoo nga moabot sa himaya. Sa adlaw nga ang Ginoo mobalik, masama kita kaniya kay siya makita nato ingon nga mao siya. Tungod kay kita mahisama sa Ginoo, makita nato siya sa iyang himaya. Og ang tanan nga aduna niini nga paglaom diha kaniya. Ang naluwas adunay sama niini nga paglaom, nagaputli sa iyang kaugalingon, maingon nga siya putli. Aron magmahinlo matag adlaw, kinahanglan nga magpalayo kita sa mga sala sa kalibutan. Sa unsa nga paagi kita mahimong limpyo sama sa Ginoo? Bisan pa kinahanglan nga magpadayon kita nga mahimong sama kaniya. Kung ang usa ka luwas nga tawo adunay nagpakaaruning nun nga kasing-kasing ug nagsulti o sa kabakak o sikreto nga pagbuhat sa mga sayop ang mga butang sa ato pa kung dili sila mahimong limpyo dili sila mahimong sama sa Ginoo. Mao nga ang maayong Samarianhon mibiya sa tawo sa balay sa puloy-anan ug gihatagan sa tag-iya og 2 ka denaryo nga nakigsulti ug nagahangyo kaniya nga atiman nun siya. Kini ang grasya ug ang kamatuoran. Alimahan siya ug kutob sa imong ikadugang paggastos ako sa akong pagbalik magabayad kanimo. Unsa pa ang nawala? Sa wala pa moabot ang Ginoo, dili pa kita hingpit. Kung moabot na ang Ginoo, may sama kita kaniya. Ingon nga mahimayaon, kita kay anaa niya ng paglaom. Maong ingon nga naluwas, kinahanglan nato nga makig-uban sa mga naluwas nga mga magtutuo sa sulod sa iglesia sa Ginoo. Sama sa giingon sa Efeso chapter 4 verse 3, nga managtinguha sa pagbantay sa paghiusa sa espiritu diha sa gapo sa pakigdait. Sa panaghiusa, ang espirituhanon nga grasya gihatag. Ang atong hugot nga pagtuo nagtubo ug dinhi gipanalipdan kita sa Dios. Gikan sa atong mga kalag ug mga lawas ug gigihan kita sa balang espiritu ug nagahatag sa ug dalan aron mabuhi sa nahabilin natong kinabuhi alang sa Ginoo. Ingon sa Awit 116 verse 12, unsa man ang akong igabayad kang Jehova tungod sa tanan niyang mga kaayuhan kanako. Sa wala pa kita naluwas, ang mabuhi ug maayo ug makakaon ug maayo lamang ang atong giuna-una. Tanan kay mahitungod sa atong kaugalingon. Bisan pag may pag-antos, kini kay para sa atong kaugalingon lamang, tanan kay para sa atong kaugalingon. Apan karon sama sa gingon sa Roma chapter 14 verse 7 hangtod sa 8, kay walay bisan kinsa kanato nga nagakinabuhi alang siyang kaugalingon ug walay bisan kinsa nga mamatay alang siyang kaugalingon. Kay kung kita buhi, nagakinabuhi kita alang sa Ginoo. Ug kung kita mamatay, if I live for you. If I die for you. I belong to you in life or death. Tungod kung kita buhi, kung kita mamatay, iya kita sa Ginoo.
Sa unang Korinto chapter 6, og dili na kamo inyo sa inyong kaugalingon kay pinalit kamo sa usa ka bili. Ang akong lawas ug kalag kay dili na ako. Kini kay sa Ginoo. Kini kay gipalit sa usa ka dakong bili. Busa himayaon ninyo ang Dios sa inyong lawas ug inyong espiritu nga mga iya sa Dios. Dapat nato may baluan nga ang naibilin bahin sa atong kinabuhi kay para sa pag-alagad sa Ginoo nga nagluwas kanato. Nagpahimuot sa Dios o para sa paghatag og himaya sa Dios. Sa busa kung mangaon kamo kung manginom, kung bisan unsa ang inyong pagabuhaton, buhaton ninyo ang tanan alang sa himaya sa Dios. Dapat natong ibutang kiniingon nga tumong sa atong kinabuhi. Bisan luwas na, ang magkinabuhi sumala sa kaugalingong tinguha, kasayon o kalipay kay dili bahin sa kinabuhi sa usa ka Kristiyano. Sa unang Korinto chapter 7 verse 32, kung unsaon niya ang pagpahimuot sa Ginoo. Mao nga sa ikaduhang Korinto chapter 5 verse 9, miingon si Apostol Pablo, busa usab maninguha kita nga bisan sa sulod kung sa gawas lawas magpahimot kita kaniya. Mao kana ang kinabuhi sa usa ka Kristiyano. Kung ikaw tinuod nga naluwas, dapat kang magkinabuhi sama niini nga paagi. Kung unsaon nato pagkinabuhi pagkahuman maluwas, kay gisulti sa ikaduhang Korinto chapter 5 verse 10, giingon, kinahanglan kitang tanan igapahayag. Yan ang oras sa adlaw nga moabot ang Ginoo sa atubangan sa hukmanan ni Kristo aron ang tagsatag sa makadawat sa mga butang nga nabuhat pinagi sa lawas sumala sa iyang paggawi kung maayo ba kung dautan. Apan ang pagkinabuhi nato pagkahuman sa kaluwasan hangtod sa pagatubang sa Ginoo kay atong pagadad-on. Kung magkinabuhi kita sumala sa kabubuton sa Ginoo o sa atong kaugalingong kabubuton, kung kita kay magkinabuhi sumala sa pagsunod sa espiritu o sa unod. Kung kita kay nagasunod o nagasupak sa pulong sa Dios, mao kana ang giingon nga maayo og dautan. Lahi kini sa moral nga pagkamaayo o pagkadautan sa tawo ni ining kalibutan na. Giingon sa Santiago 4 verse 17, busa ang mahibalo nga magbuhat sa maayo ug kana wala niya pagabuhat kaniya kana sala. Ang pagbuhat sumala sa kabubuton sa Dios kay maayo. Ang pagpaambit sa ebanghelyo ug pagluwas sa mga kalag ang pinakadakong kaayuhan. Ang pagkahibalo kung unsaon kini pagbuhat apan wala kini ginabuhat ug sa baylo kay nagbuhat sa laing butang kini kay sala. Para sa mga makalibutan ng tawo ang pagbuhat sa daotang binuhatan kay giisip nga sala. Dapat mahibaluan sa mga Kristiyano nga dili lamang ang pagbuhat sa daotan buhat, kundi ang dili pagbuhat pod sa kabubuton sa Dios kay giisip nga sala. Mao nga kinahanglan natong mag-andam sa pag-atubang sa Ginoo nga mobalik pag-usab. Kung adunay usa ka dakong amahan, wala niya ginasulti sa iyang anak nga, anak, okay ra, bisan katunga ara nga sundon nimo kanako. Apan ang gisulti, manig-ingon ka kanako. Busa mamahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga langit nun. Sa dihang nagpakita ang Dios kang Abraham sa edad nga kasyaman og siya, miingon siya, Abraham, lumakaw ka sa atubangan ko ug mahingpit ka. Ang 99 kay kulang og usa. Sakto ba? Siya kay 99 nakatuig. Lumakaw ka sa atubangan ko ug magmahingpit ka. Sa dihang siya nahimong usa ka gatos ka tuig, gihatag sa Dios kaniya si Isaac, ang iyang bugtong anak. Samtang kita mahimong mamahingpit, daghang butang usab ang ganahan ihatag kanato ang Dios. Unsa man kadako ang ganahan ihatag sa usa ka amahan sa iyang anak, kung ang anak wala pa sa insaktong edad, unsa ang mahitabo kung ihatag niya kini? Usika niya tanan. Dapat kining ihatag kung kaya na niya kining gamiton. Mao nga ang gilauman sa Dios gikan kanato nga mga luwas, kay atong hunahon nga kita kay mga anak sa Dios. Kita kay mga tawo moatubang sa Ginoo sa dili madugay. Sukad sa adlaw nga kita naluwas hangtod sa adlaw nga moatubang kita sa Ginoo, kung giunsa nato pagkinabuhi kay magapadayag sa hukmanan ni Kristo. Ang mga maadto sa impierno sama sa giingon sa Revelation 20 verse 12, kay paghahukman sumala sa ilang mga buhat. Makadawat sila sa silot sa impierno, sumala sa mga salang gibuhat nila.
Para sa mga luwas, kung giunsa nila pagkinabuhi pagkahuman maluwas kay mapadayag tanan kumuabot ang Ginoo. Pagkahuman unsa mahitabo, kini kay giingon ganti. Kini ang hukmanan para sa mga ganti. Bisan pareho ang kaluwasan nga atong nadawat, ang himaya kay lahi-lahi. Nag-ingon ang uban, nganong magtinguha pa ko sa himaya? Malipayon nako nga makalingkod sa pinaka likod nga lingkuran sa langit apan kung makaatubang nimo ang Ginoo karon makasulti pa ba nimo kini? Kung mahibaluan lang unta nako, magkinabuhi unta ako nga makugihon og tarong para sa Ginoo. Kabuangan ang pag-adto ko sa mga walay pulos nga tinguha sa unod. Niining kalibutan na siguro kay magmahay ka niini pag-ayo tungod kay wala nahigayon apan kita karon adunay pahigayon. Mao nga dapat natong ihalad ang nahibili natong kinabuhi para sa Ginoo. Mingon si Jesus sa tawong maalamon sa balawod sa verse 36, hain karon niining tutulo ang nagpailang matuod nga isig katawo sa nahulog nga mga kamot sa mga tulisan ug nag-ingon ang batid sa balaod kadtong mipakita kaniya og kaluoy busa miingon si Jesus, lumakaw ka ug buhaton mo ang ingon niini. Kinsa nining tutulo? Ang saserdote kay nakakita og miagi lang. Ang Levita kay mauusab, nakakita og miagi lamang. Ang Samarianhon kay naluoy, miduol kaniya ug mibugkos sa iyang mga samad nga nagapatulo kanila sa lana og bino ug gibutang siya sa iyang kaugalingong hayop. Gidala siya sa usa ka abutanan ug maampingon nga mihangyo sa tag-iya nga alimahan siya nga ginaingon alimahan siya og kutob sa imong igadugang paggasto ako sa akong pagbalik magabayad kanimo. Unsa ang giingon sa tawong maalamon sa balaod? Mingon siya, ug kinsa ang akong isig katawo? Dapat natong sabton ug maayo kining pulonga. Kung agian ang naa sa tunga ug mututok ra sa ulahi, lumakaw ka ug buhaton mo ang ingon nini. Pwede una-una sa uban nga ang gisulti ni Jesus kay tabangan ang isig katawo sama sa gibuhat sa Samarianhon. Apan kita mismo kay sama sa nahulog sa mga kamot sa mga tulisan. Mao nga unsaon nato pagbuhat ingon nga maayong Samarianhon? Dili dapat kita maglibog diining mga pulunga. Nahimo akong pastor sa syudad sa Mokpo sulod sa 5 ka tuig. Adunay chairman sa usa ka dakong high school didto ug siya usa ka ansyano. Gisultihan ko niya sa makadaghang higayon nga kanunay niyang gitudlo ang Lucas chapter 10 sa iyang mga estudyante ug miingon kanila, ikaw usab pagkinabuhi sama sa Samarianhon. Sa Lucas chapter 10 kini nag-ingon, maingon nga ang maayong Samarianhon nag-ayo sa tawo nga gikawatan kamo usab magbuhat og maayo mga buhat. Masigarbuhon niyang gisulti kana, busa miingon ko sa akong kaugalingon dili kana. Ang gipasabot niini nga bersikulo. Kinsa ang isig katawo sa tawo nga gitulis? Ang tawo nga nahulog sa mga kamot sa mga tulisan, mao kini nga bihasa sa mga kasulatan. Ug si Jesus mao ang silingan sa tawo nga nahulog sa mga kamot sa mga tulisan. Kini ang tinuod nga kahulugan. Ang maong tawo kinahanglan mangita isig ka tawo nga muluwas kaniya. Himua usab ang sama sa iyang gibuhat. Nagpasabot, kung ikaw maluwas, buhata sa uban ang ingon sa gibuhat sa Ginoo kanimo. Mao nay gipasabot, ang naluwas nga tawo mahimong ikaduhang maayong Samarianhon. Mahimo nato kana aron maluwas ang laing mga kalag. Mao nga kinahanglan una ako maluwas pinagi sa grasya sa Ginoo. Sama sa giingon sa unang Juan chapter 2 verse 6, ang nagaingon nga siya anaa sa Dios kinahanglan nga magkinabuhi sama kang Hesukristo. Kini nagpasabot nga bisan kinsa nga magpabilin sa Ginoo nagalakaw sa dalan nga gilakwan sa Ginoo. Sama sa gibuhat sa Ginoo kanako ug sama sa iyang ginabuhat. Unsa ba ang mahimo sa dili luwas nga tawo? Kini nga bersikulo usa ka pulong sa usa ka naluwas nga tawo.
Kung imong maamguhan ang grasya nga gihimo sa Ginoo alang kanimo, buhata ang ingon. Busa ang usa ka naluwas nga tawo kinahanglan magluwas sa usa ka dili magtutuo sama sa maayo Samarianhon nga nagluwas sa tawo nga nahulog sa mga kamot sa mga tulisan. Giunsa pagluwas sa Ginoo ang kalag sa usa ka tawo? Dili ba siya makaluwas pinaagi sa usa ka tawo nga naluwas? Busa sa Roma chapter 10 verse 14 hangtod sa 15 nag-ingon, ug unsaon nila pagtuo kaniya nga wala nila hingdunggi, ug unsaon nila pagkadungog nga walay magwawali, ug unsaon man nila pagwali gawas kung sila ipadalaw. Bisan tuod si Jesus namatay sa krus ug nagpasaylo sa atong mga sala hangtod sa kanturan, kung kana nga kamatuoran wala maipakatag, walay usa nga motuo nini. Kinsa man ang dapat magwali nini? Sa Juan chapter 20 verse 19 hangtod sa 21, si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, ang kalinaw maanaa kaninyo. Ingon nga ang Amahan nagpadala kanako, ako usab nagpadala kaninyo. Si Jesus mianhi aron sa pagtuman sa kabubuton sa Amahan ug sa pagtubos ug pagluwas kanato. Busa ako usab nagpadala kaninyo. Kita gipadala usab niya aron sa pagsangyaw niini. Nasabtan ba ninyo kini? Kung magpakahilom kita, walay usa nga maluwas. Kitang tanan mao'y ikaduha nga maayong Samarianhon. Himuwa usab ang sama sa iyang gibuhat. Sa Galatia chapter 2 verse 20 miingon, gilansang ako sa krus uban ni Kristo, dili na ako ang nabuhi kundi si Kristo ang nabuhi kanako. Ang Ginoo nagabuhat diha sa mga Kristiyano. Busa kinahanglan kitang mahimong ikaduhang Samarianhon nga nagasangyaw sa ebanghelyo sa grasya sa Ginoo ngadto sa mga makasasala nga hapit na mamatay ug muluwas kanila. Kini nagpasabot nga kinahanglan usab natong luwason ang uban mga kalag. Kini usa ka importante kaayo nga pulong. Busa pinaagi sa mga bersikulo karong adlaw, makakaton kita mahitungod sa tulo ka grasya nga gihatag sa Dios kanato. Una, iyang giluwas ang atong mga kalag. Ang kamatuoran nga iyang gihigtan ang atong mga samad sa lana ug bino nagpasabot nga ang atong mga samad sa sala naayo pinaagi sa dugo sa Ginoo ug sa Espiritu Santo. Kung walay dugo ang atong mga kalag dili maayo. Ang balang espiritu nagtabang kanato nga masabtan nga ang dugo sa Ginoo nagpasaylo sa atong mga sala hangtod sa kahangturan. Kana mao ang pagkaluwas. Ang ikaduhang butang mao ang giingon sa Samarianhon sa tag-iya sa balay abutanan. Atiman na siya hangtod sa akong pagbalik. Nagpasabot kini nga hangtod sa pag-abot sa Ginoo kinahanglan kitang magpabilin sa iglesia ug mudawat sa mga maayong butang. Ang balang espiritu nagpadayon sa pag-atiman kanato ug nagbag-o sa atong mga kasing-kasing ug kinabuhi kada adlaw. Mao nga ang maayong Samarianhon sa iyang pagbalik dili gusto nga makita ang tawo nga gikulata sa mga tulisan ug hapit mamatay nga luya pa. Apan gusto nga makita nga siya hingpit nga himsog. Sa diha nga ang Ginoo moanhi pag-usab, dili siya gusto nga makita nga ang mga Kristohanon huyang pakaayo. Apan gusto nga makakita nga dili lamang maluwas apan usab magkinabuhi nga maisugon isip anak sa Dios. Gusto sa Ginoo nga makita mausab ngadto sa gamhanan nga tawo nga kayang magluwas sa ubang mga kalag. Busa ang ikaduhang butang mao ang kitang tanan kinahanglan nga magpadayon sa pagdawat sa pag-atiman sa balang espiritu diha sa iglesia. Ang balang espiritu nagluwas sa ubang mga kalag pinaagi sa Kristohanon. Gitugyan sa Ginoo ang mga tawo nga naluwas sa balay abutanan mao nga dili ta dapat
mubiya sa iglesia sa dihang matawo ang bag-ong bata, ang iyang inahan, amahan, tanang sakop sa pamilya, tanan. Nahigugma og nagatiman ni ini nga bata. Sa samang paagi, human maluwas ang mga naluwas nga mga igsuon nagatiman og naghigugma sa bag-ong naluwas nga mga Kristiyanon. Apan kung kining bag-ong nahimugso dili gustong atimanon siya sa iyang pamilya ug mulaya siya sa gabi, unsay mahitabo? Usa ka iro nga moagi ang mupaa kaniya ug ang usa ka lumalabay makakita kaniya ug moingon, "Hoy, nganong anaa man ka ng gamayng bata sa dalan?" Ug dad-on kini nga bata sa usa ka orphanage. Kana usa ka trahedya. Sa samang paagi, ang bag-ong naluwas nga tawo kinahanglan magpabilin sa panag-uban. Ang pagbiya sa panag-uban nagpasabot sa pagbiya sa Ginoo. Sa pakigambitay, ang Espiritu Santo muhingpit sa atong mga kasing-kasing og kinabuhi ug mutuman sa buhat sa pagluwas sa ubang mga kalag hangtod nga moabot ang Ginoo. Kini usa ka bililhon nga pulong. Magampo ta. Maluluyon nga Dios, Amahan, kami nga mitalikod sa Dios ug naglakaw sa sala, takos sa paghukom, tunglo ug walay katapusan, kalaglagan atubangan sa Dios, apan nagpasalamat kami kanimo sa imong dakong gugma alang kanamo, nga sa dihang wala pa kami makailas sa Dios, ang Ginoong Hesus namatay, puli kanamo ug miula sa iyang dugo. Nagpasaylo sa among mga sala hangtod sa kahangturan ug nagluwas kanamo nga walay bisan unsang kondisyon. Ginoo, kinsa mitabang kanamo nga makaamgo sa maong dako nga grasya, palihog tabangi kami sa pagpuyo sa hibilin namong kinabuhi alang sa kabubuton ug himaya sa Dios. Nga gibago sa matag adlaw pinaagi sa pulong ug sa Espiritu Santo. Diha sa iglesia din ikaw uban namo nga nagbuhat adunay pakigambitay uban sa among mga kaigsuonan ug palihog tabangi kami sa pagpahibalo nining dako ug kahibulongang gugma ug grasya sa Dios nga anaa kanamo. Kini tanan among giampo sa pangalan ni Jesus. Amen.